Pagpanghatag sa honorarium alang sa mga miserbisyo sa barangay ug iska eleksyon sa Dakbayan sa Talisay, gisugdanan niadtong Sabado samtang DILG Talisay may pahimangno sa mga nakadaog nga di gyud kalingkod kung dili makasumiter sa ilang sose. Anang live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, Lan, ganihang buntag nagpadayon ang pagpanghatag sa mga honorarium ngadto sa mga magtutudlo. Matod sa Talisay City Comelec nga paningkamutan nila nga mahatag ang tanan sod ning semanaha. Kay gigamit pa ang People's Hall sa Talisay City Hall na abtan sa GMA RTV Balitang Bisdak. Kining mga magtutudlo nga naglinya gawas sa Comelec office ganihang buntag. Bisan ko na puno sa mga election paraphernalia ang Comelec office, dinhi nila temporaryo gihimo ang paghatag sa honorarium. Nagpasalamat kay Migdak po, ma'am, sa pag-release dayon dayon sa amuang honorarium kay nag-expect me for Friday pa ba. So pag-ingon nga karon na happy kay mi oy, wa mi nag-expect. Number one is gawas anang 8,500. Of course, ang service credits mo na pinaka-importante as public school teacher. Kaya makatabang na siya na mo every time kung mo absent me or whatever. Matod Attorney Charis Faith Sohor, election officer nga gischedule nila nga hangtod karong Biyernes mahatagan ang tanang mukapin sa 1,200 ka mga niserbisyo sa barangay ug SK election. Para hapsay ug smooth ang flow sa ato ang kanang pag-claim sa mga poll workers, we are doing it by position. So by position, and then if for example the EBs ato aning ikuan kanang kung 412 so buntag hapon na. Samtang giandam na usab sa Talisay City Comelec ang mga forms sa Statement of Contributions and Expenditures kon SOSE. Og nanawagan sa mga kandidato midaog na pildiman sa pagduso niini hangtod sa deadline sa November 30. Ganihang buntag gihimo na ang oath taking sa mga midaog nga SK chairman og SK councilor at tubangan nila Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug City Councilors. Sa iyang mensahe, matod ni Gulyas nga di manghilabot ang syudad sa mga pamaagi nga ipatuman sa mga SK. Ang kanako is that dili yun ang Talisay City Government ingon ninyo how to run affairs in your respective barangays. We will not tell you what to do because kamo ang gibutaran sa katawhan, kamo mo ina inyo ang respective programs, kamo ang naay respective advocacies. Kami diri sa city government angay na lang na musuporta sa mga certain advocacies ninyo. Specific projects na ka-in-mind? Naanami like printing, especially sa among mga kabatanunan sa edukasyon, sa pag free printing services o paggamit sa mga laptops, free use of technologies. Samtang DILG officer sa Talisay City, Liza Fernandez, tipahinumdum nga sa memorandum sud sa tulo ka semana human sa eleksyon kinahanglang mo assume sa office na ang mga mananaog. Bisan nakahurar na apan ani ay pahinumdum ni Fernandez sa mga mulingkod nga barangay SK official. Tikot nila kinanakasamit silang susi because that is the requirement para maka-start na sa perform sa duties. Naka-assume office na sila but to perform their functions they should have already the resources available. Okay, basta wala resources sa O mo na ron ang bago ni PD yung PD na po ay totoo. Lan ugma lang tagbuon sa Talisay City DILG officer ang mga nidaog or incoming nga SK chairman o SK councilor alang sa kaadlaw nga training. Kalabot niini sa mga gimbuhaton og responsibilidad unya nila sa ilang paglingkod diha sa katungdanan. Samtang ganihaw sa gipaking tagbuan sa Talisay City DILG officer ang mga outgoing nga mga SK chairman o SK councilor kalabot na sa paghahimuon nga turnover o ang paghahimuon nga inventory sa mga butang o mga dokumento nga angay i-turnover. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.